everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Katapusan, kadaugan. Ngayon, Sarah, kali na mo. Andam na pagkaon. Okay. Tara, Herbert. Mga unta. Nag-andam sila inasal ning atong pag-abot. Mo ba? Inasal yun? Yes, espesyal ta nila. Mo nga giandaman ta. Special, ha? Ihamat rago na ako. Dali na, palaila na tika nila. Okay, mas labing maayo. Ngaya, ikaila-ila ko ang akong mahimong kauban sa trabaho. Og kinahanglan nga di ka mo supak-supak sa bisan unsay akong isulti. Og di ka mo kurehir nako. Sa ako mga ipanulti nila. Karet. Klaro hon rin. Sa ibuto yung pasabot yan, ha? Klaro ho'y kilupi. Okay. Ipaila ko na ikaw nila. Pero, di si Herbert Condo. Oh? Kinsa man ko? Ikaw mao si Tisoy Mandirigma. Usap sa? Ako si Tisoy Mandirigma. Yes, Mandirigma. Meaning, warrior. Anong iyon man, ana, Ara? Ayaw pagsupak. Remember, ako ang imong supervisor. Basta, ikaw si Tisoy Mandirigma. Oh, sige. Kunin ko na, ana. Oh, ikaw ko ng akong amo dire ko. Di magbalibaran, di ka. Sige, mutuman ko. Mauman ka. Yes. Pero ang ayan masika ng pangalan na, di ba? Tisoy Mandirigma. Why problema? Okay. Mga kauban, mga kasama, good morning. Kining akong kauban karon, mao ni ang bag-o na tong kauban dinhi. Inyong kasama, usa ka maayong mekaniko. Siya mao si Tisoy Mandirigma. Sa iya lang panghandaan, ngilngig na kaayo. Tisoy Mandirigma. Sa in English pa, handsome warrior. Pero, maayo ni siyang tao. Inyong ikasinabot. Makikigala ka ninyo. O karon, akong hatagan o gigayon nga siya mo'y makigsulti ninyo. Si Tisoy Mandirigma. Salamat ka ninyo. O ginaot pa nga sa akong pagpakikuban ka ninyo. Mabasin og doon ako'y mga lihok nga dili ninyo mauyonan ba. Palihog sultihin ako. Aron sa ingon niya na makausab ko sa akong kaugalingon. Bisan gani sa akong mga sinultihan, tingaling magkapasakit ko ninyo, sultihin ko palihog. Aron makapangay kong pasaylo. Kalabot sa trabaho, naibaw kong maraglahi ang atong mga abilidad. Tingali mas labaw pa muna ako. Kung sa inyong makita, nga sayop dari ka nako, ayaw ka mo pagparagana sa pagsulti ka nako. Palihog, prangkahi ko, sulti ko. Aron mahibaw ko sa kong sayop. O kung mahimo, isipa ko ninyong inyong higala, kauban sa trabaho. Salamat. Inyong bagong kasama, Tisoy Mandirigma. Hilas. Tisoy Mandirigma. Tisoy, ha? Mas kwapo pag kunin mo buanga ka. Okay, mga na ta. Kay gutom na kayo. Oh, Tisoy, di kinilang pa nga oh. uy, lami ka na da. Gidad-anti ka. Oh, sige. Salamat kayo, Ara, ha? Salamat kayo. Buang nga eh. Nagpaserve pa ni Ara. Dugay na kay kong naipog ni mo, Ara. Naapag yung kamayabag ng Tisoy Mandirigma. Kinsa ko na siya, ikumpara na ko. Karoon kang Tisoy ka.
Tanaw na to sa kutob ang imong abilidad. Tisoy, diha ka lang una ha. Magkuha kog sinugbang nukos. Okay, di lamisa ng sinugbang nukos pa tayo na. Yun na may napatayan ko. Kinangon sa katao nga kungon ang buhok. Tabis kay tinanawan ako. Murag doon ay dautang hangin nga niya sa palibot. Magbantay na ko. May barog ay. Ay, may barog o niya pa ingon sa akong kilingkuran. Tisoy, di kinilaw o. Uy, salamat kay Brad. Kaya pag Brad na ako, hindi tama nagsuon. Oh, sorry. Di kinilaw. Okay kayo. Salamat ha. At aganti ka. Kay Tisoy man dirigma raba ka. Salamat. Kasi may baw nga gipusan ako Lampas kayo. sili. Nga 20 ka buok. Salamat kayo. Salamat kayo. Lamida. Hang lang kamay. Wa siya hangi. Gipusan ni mo nig sili, Brad? Di lagi ko ni mo iksuon. Ako si Kulot Guwapo. Oh. Ang ngayon sa kanina imongan, kulot guwapo. Guwapo ging tinuod. Hanghang imong gihatag na, ganahan ko. Na kay sili dia. Ha? Di aman. Pwedeng mangayo. Kagpila lang ka po. Uy, kulot. Ara, akong gihatagan si Tisoy o kinilaw. Uy, mao ba? Na, Tisoy, kaagwanta ka? Kana ra ba si kulot no? Grabe kay na mo sili og sudan. Hang bitaw, hang. Tinuod na. Tinuod kayo na. Di pa ganit dagang sili o. Ako pang ipusa sa akong kinilaw nga da. Ubay mo yun eh. Grabe, hang ko. Ang sili, ang imutangan o kinilaw. Unsa man Tisoy? Kaon pa ka ni. Uy, ay pilabi kulot. Uy, naunsa man ka? Grabe, hanghanga na eh. May nang magkakita ning imong Tisoy sa akong abilidad sa pagkaon og hang. Grabe gud nimo. Namuwa naman nagbaay mong naong ang kinilaw, uy. Pulos naman na sili. Ang kinilaw rin na mo pero akong naong wa pa. Grabe gud, puno-puno pang kutsara. Tisoy, kaon o. Kagwanta ka. Ikaw lang nga na, kulot kay, murag hang na kay na. Kiraylay ako, kiring sili nga tibok. Uy, ala Tisoy. Imo man ko nagiusap ang sili. Gidretso niya usap ang sili. Hang na kaya ng imong gipusan nga kinilaw, kay daghan kayong imong gipusan na. Ako lang usapon binagsa ning siling nga imong gihatag nako. Diyan, Tisoy, mandirig mo! Bilib ko ni mo, Tisoy. Mas bilib ko nimo, kulot guwapo. Atong pakpakan silang duha. Puros grabing mga anog sili. Og sila, dunay automatic nga premyo. Tag sa kalibo. Sa kalibo ha? Salamat, Ara. Okay. Niango sa kalibo, oh. Imo, kulot gwapo. Salamat. Imo sad Tisoy mandirigma. Kaayo naman ani. Ingon ani ni dinhi. Yes, Tisoy. Basta dunay bagong kauban, mag-celebrate na. Doon na pa'y dagang pa-contest. Mao ba? Doon na pa'y contest. Sama sa Over the Top. Over the top. Sama sa gibuhat nilang Sylvester Stallone. O lagi. Kinsay mo apil sa Over the Top? Okay, pagparis dayon aron mahumanta dayon. Ikaw, Tisoy. Mapil ka? Kita magperes. Ay, di lang ko anak. Kulot, di ko magsilbi anak. Kamu lang. Mau ba? Pero,
Basta bagong membro na mo din kinahanglan nga mo apil gyud. Mo apil gyud. Kuan lang kining kung mo-apil ko na, lisod magod, wag ko kasuway pa na. Okay. Anak bitaw na tisoy, kinahanglan niyo mo appeal good ka. Observe lang muna ako, pwede? Observe lang ko. Okay, pwede. Okay. Pila ka parisan ang mo appeal sa over the top? Upat ka parisan! Upat! Kaparisan. Okay, opat ka parisan. So, elimination round na yun ta ha? Taga kay diritso. Ang mahibilin niya duha, maoy mo duha sa championship. Patik! Okay, larga. Apil ka kulot? Apil kayo. Ang kontra nako. Kinsay kontra nako. Oh, si Cardo Bungi. Okay, larga. Usas ni Daog si... Kulot ka mo! Guwapo kami daw! Hello, sir? Oh, aligri kay mi dire. Nag-contest pa mi dire human sa kaon. Very good. O ikaw na bahala diha ara. Ang importante nga why magtiwalag sa atong mga tao. Kinahanglan malingaw sila ug mahimot. Yes, sir. Allegory sa ni sila din hida. Oh, ang akong sal. Ang numero kinini, Maris. Nga nung nanawag siya. Sorry, Maris. Sa ako nang ikaingon. Di na ko gusto mabinaw pa si mong tiyog. Dili na. Di na kinmutubag ang number nga gigamit. Ug nanawag na ako. Ug nagpahimangdo nga. Nga dili na ko pahilakon si RJ. Sir Herbert dito. Nilarka di ay sila. Ug tingali. Labing siguro. Ang iyang gikauban karon mao ang iyang supervisor. Shit ka, Herbert. Shit ka. Oh, BLG! Cheer up! Alam ka? Makalagot lang, Bayrode. Di na nako makontak ang number ni Manong Herbert. O basin og out of coverage area. Number not in use. What? Oh, come on. Tingalig nag-ilis og simpak, oy. O gano'ng mag-ilis man siya. Oo, bitaw sa no? Ayay. Wa ba kakawata ang niya cellphone, no? Maunay ako nagulan karon. Unsaon ako pagkontak kang Manoy. Kinsay mo challenge? Wa! Doon na, kulot gwapo. Kinsa, Miss Ara? Si Tisoy mandirigma. Ara, ako? Kaya mo yan. Okay, si Tisoy mandirigma ang mo challenge ni mo. Unsay dugang premyo? Dungaga na tog premyo. Dili kwarta ang gusto ko. Unsa man di ay? Kung kinsa ang mudaog na mo, maoy imong higugmaon. Unsa? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.